Kumusta mga igsoon? Ato lang tabagon kining usa ka pasangil sa atong igsoon nga naa sa laing pagtuo nga matud pa niya nga ang sign of the cross nga naa sa simbahang Katoliko usa ka sign sa mapintas nga mananap, sign of the beast. Mga kaigsuonan ko ni Kristo kini mga tawhana nagtudlo jud kini sila sa mga butang nga sayop ug dili gayud mabasa sa Biblia. Matud pa nila nga ang di mabasa sa Biblia dili tinuod, pero sila mismo nanudlo nga ang sign of the cross, sign sa yawa or 666 nga matud pa nila mao kini siya ang marka sa mapintas nga mananap. Atong tubagon kining maong pasangil mga kaigsuonan ko ni Kristo kay ang usar baka-bakak kung magsigig balik-balik moabot ang punto nga mura na po ni siya og tinuod. Usa ba gayud ka marka sa yawa ang sign of the cross? Ang tubag dili. Una, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo diha sa San Mateo 16:24 nga kung gusto kamo nga mahimong akong mga tinun-an, pas-an na ang inyong cross ug sunod kamo kanako. So, ang cross gihimo nga simbolo sa atong Ginoong Hesukristo alang sa atong kaluwasan aron kita makasunod ngadto kaniya. Wala gayud siya moingon nga kung gusto kamo nga mahimong akong mga tinunan, pas-an na ninyo ang marka sa yawa nga mao ang cross aron mahimo mong akong tinunan. So sayop kini mga igsoon. Mao kana nga si San Pablo diha sa 1 Corinto 1:18 mingon siya nga alang niadtong mga nangalaglag ang cross usa ka binuang apan alang kanato nga nangaluwas gahom kini siya gikan sa Dios. So klaro mga igsoon nga ang cross gahom gikan sa Dios alang kanato nga nangaluwas. Nganong ato mang ibutang ang sign of the cross diha sa atong mga agtang? Tungod biblical ba kini mga igsoon? Sigurado kayo, biblical kini. 100% nga biblical gayud kini. Unsa may atong ibutang diha sa atong agtang? Matud pa diha sa pagsugo sa atong Ginoong Kristo nga diha sa San Mateo 28:19. Ano sa iyang gingon? Lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. O bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So nganong naman sa agtang ang ngalan sa Amahan? O ato kini siya nga mahibaw-an pinaagi ra pod sa pagbasa sa Biblia. Diha sa suwat ni San Juan sa Revelation 14:1, mao kini siya ang atong mabasa ug ato kining sabton. Ug marka ba gyud sa yawa kining sign of the cross. Revelation 14:1.